Mayong adlaw kaninyo diya mga igala no, karong adlaw natay i-share sa inyo nga video inaot nga unta kani makatabang sa iya o makatabang ko sa nga sa iyang kinabuhi pinaagi sa akong pag-vlog kay sa karong adlaw no o kani nga karong kaning tawhana mga igala isa ni siya ka PWD nga namaligya og Paris diri sa diha sa Taguig. Pero ako gusto man ta mo tabang pero man tay katabang kay usa lang ta ka uyamot og di layo pod ta sa iya ha, di ta kaduol kay Luzon man iya ha. Ako naramon ko diri sa Mindanao. Karon nga sitwasyon mga gala, isa sa sikat nga nagbuhat o namaligya og Beat Paris kani si Diwata Paris Overload nga karon nahimo ng artista tungod sa iyang kasikatan. So grabe og grasya o panalangin nga gihatag sa iya sa Ginoo karon. Unta katong mga tao o mga vlogger nga gusto mo adto sa iya nga lison magduol o mga dagko nga content creator o hangyo lang unta ko dapat sa inyo ha nga unta kanang uban pod unta nga mga dapat tabanganan mao unta inyong i-focus nga tabanganan kay kana si Diwata di na man angay tabangan kay naa naman siya ikabuga naa naman siya sa taas. So dito na pod unta mo sa mga tao na angay tabangan. Wa ko masipyat ang mga nitabang sa iya nga si Rosmar ni hatag og house and lot og kutse. So 1 million cash nga kwarta. So sa tanan-tanan nga estimated nga nahatag sa iya nga mga naa daw sa 5 million. Ako kabalo og abot pa na og dili basta kay mo ni trending karon sa social media. Ug karon nihatag na pod si Wamos og usa ka gamit sa iya ha. Ug karon giadtuan na pod siya ni Awit amot lang usa poy si Awit Gamer unsa na poy gihatag sa iya ha. Bigyud ang gibubo nga panalangin ug grasya sa iya sa tungod sa Paris nga pagkaon. So sa sige na kung tinanaw sa social media sa kasikatan niya napoy isa ka content nga nakita nga isa ka PWD nga namaligya og Beat Paris bisan pa tuod sa iyang kabutang nga isa ray tiil ang iyang gigamit naningkamot gihapon siya. So katong mga content creator o mga dagko nga content creator kung makita nyo ni please lang tabangin ninyo bago mahumani akong gipangyaw-yaw diri kung unsa man ni akong gipangyaw-yaw tan-awan ni nga video. Isa ng ating dinayo na kahit nga iisa lang ang kanyang paa ay nagagampanan pa rin niya na maayos ang kanyang trabaho. At kahit nga matumal ang kanyang negosyo ay hindi pa rin siya sumusuko, sa halip ay lalo pa niya sinisipagan at sa halagang 55 pesos ay matitikman muna ang Paris ni Kaparis Romnick na isa sa may pinakamura nagtitindahan ng Paris with rice na hindi unlimited. Mga ka-food trip at nandito tayo ngayon sa Taguig dito kay Kaparis Mami. Ayan guys, nandito. Ayan siya oh. Paris, what's up? Kaparis Romnick yan guys, ano siya? PWD yan si Kaparis Mami natin. Atong mga dagkong content creator diyan na gusto mo tabang o katong mga naay kapasidad nga mo tabang diya nga duol sa iya. Unta tabangan nato ni siya kay kaning tawhanan ni tabanganan jud kaayo. Kita man nato sa video nga na siya kapansanan kung naningkamot gyapon siya dili hinungdan nga muundang sa paningkamot tungod isa lang kabuk ang iyang tiil nga gigamit sa paglihok sa iyang negosyo. Mga nagpila diha kang Diwata nga halos din ang mapansin kani adto ayon niyo ni basig kamo ra day hinungdan nga musikat ni makatabang pud mo, di ba? O kana lang ako pwedeng ma-share sa inyo og mo pud siguro ni pamagi para pud makatabang aning tawhanan ni.